Dakong pasalamat ang gibati sa usa ka Carlo Alves nga taga-Tugbo Kalinan, Davao City. Kinihuman siya gipasidunggan og pahalipay sama sa 5 ka kilo nga bugas ug usa ka customize nga mag isip pasidungog sa iyang pagkamaayong amahan sa iyang pamilya. Si Carlo usa ka 48 anyos nga habal-habal driver. Giila isip usa ka responsableng amahan nga pinaagi siyang pagpaningkamot aron lamang mahatagan og maayong kinabuhi ang iyang asawa ug ang tulo ka mga anak. Bisan pasab sa kalisod sa kinabuhi, padayon niyang gisuportahan ang edukasyon sa iyang mga anak ug sa pang-adlaw-adlaw nga panginhanglan. Ingon man, wala sab siya matinag sa mga pagsulay alang sa iyang pamilya. Ako masayro karon lan ulan, hindi ko makapalitan karon nga nila bugasa. Sabay pasayro, lan ulan man kanay nang income. Mo nang ako pasalamat. O dili nga ako sa brigada ni Ang simpleng paghatod sa bugas ug mag gidala sa mismong terminal sa mga habal-habal driver nga mao'y nahimong kasandigan sa iyang adlaw-adlaw nga panginabuhi. Nasayran nga ang pasidungog nagtinguha sa pagdasig sama niya nga usa ka ginikanan nga ipadayon ang ilang sakripisyo ug pagpaningkamot alang sa kaayuhan sa iyang pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.